sa lupot. Samo ni siya ang lupot. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Could you be the one? Good, good. Nabot na kami sa Tinisan sa Lupot, so dool-dool na lang ang balay sa ako ang manding. Dinhing dapita sa una, katong bata pa mi. Ang ako ang mama, permi jud siya moari kada fiesta or naay disco, kay maninda siya og ilimnon para naami kapalit og bugas. So ako sa siyang tabangan, gikan sa amoa, padulong diri, maglakaw lang mi sa akong mama nga naay dala, nga ilimnon, maglukdo. So mo lakaw jud mig mga 1 hour kapin. Nya kung naay fiesta na present gid per mi akong mama, so wala po itulganay kay disco man up to alas 3 ana pa mi makauli. Mao na ang among kinabuhi sa una, kada fiesta moadto jud mi para maninda, para makapalit og bugas ang ako ang mama. Manding, musta man ka manding? Musta man ka? Ha? Hindi pa huwag to kay mag... Huwag may nakasakat. Nakasakat dito. Dito? Oh, nakibo. Oh, dito ang dito na. Lintanan man. Amo na din. Parang dibuhal lagi basta. Sa hamster? Ah, okay. Upat na sila kabuok at na ako dyan ako hamster. No?